sa kahanginan. Bulaga! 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 Hello mga bata! Kumusta ka mo? Ania kita karon para sa usa ka mabulukon ug makalingaw nga pagtulunan. Ako si Teacher Joanne. Maghiya ka ninyo para sa pagkat-on sa mga buluhaton, sa buluhatong papel, sa ikatulong hugna sa mother tongue sa unang ang-ang. Palihog, kuhaa ang gamiton sa masalapis o buluhatong papel. Karong adlaw, tun-an nato ang pagbasa og mga pulong nga kasagaran gamiton. Pagkahuman niini, ikaw gilauman nga makahibalo sa pagbasa sa mga pulong nga kasagaran o kanunay gamiton. Unsa man ang mga sight words? Ang sight words mao ang mga pulong nga kasagaran o kanunay nga gamiton sa pagsulti sama sa ako, ikaw, siya, balay, dalan, lami, karon, ugma, ug uban pa. Sa pagbasa sa mga sight words, kinahanglan mahibaluan nimo ang pagbasa sa silaba o syllable. Sa pagbasa usab sa silaba o syllable, kinahanglan imong makatunan ang tingog sa matag letra sa alpabeto. Ug karon mga bata, kuhaa ang inyong buluhatong papel ug atong sulayan sa pagbasa ang mga pulong nga anaa sa unang buluhaton. Ato usa basahon ang direksyon. Direksyon. Basaha og lingini ang mga pulong sa kahon nga imong nabasa sa husto. Hatagan ko kamo og 2 ka minuto sa pagbasa sa mga pulong. Very good mga bata! Pagkaanindot paminawon sa inyong pagbasa sa kada pulong. Karon, ato isunod ang ikaduhang buluhaton. Apan sa dili pa, magdungan usa kita sa pagbasa sa direksyon. Direksyon. Tan-awa ang hulagway. Basaha ug itakdo ang pulong nga anaa sa hanay A ngadto sa hustong hulagway nga anaa sa hanay B.
Aduna kamoy 20 ka segundo sa pagtubag sa maong bulwaton. Sugdan na nato! Oras na! Aron mahibaw-an nato ang hustong tubag. Sa unang numero, ang saktong tubag kay... Correct ang inyong tubag, mga bata! Sa ikaduhang numero, ang saktong hulagway para sa pulong nga naligo kay... Tumpak kaayo, mga bata! Ug sa ikatulong numero, ang saktong tubag kay... Maayo, natubag ninyo og sakto ang ikaduhang buluhaton. Karon mga bata, aron mas mapalambo pa nato ang inyong nakatunan, atong tubagon ang ikatulong buluhaton. Apan sa dili pa kita magsugod, ato usa basahon ang direksyon. Direksyon. Basaha ang mga silabas sa dakong kahon. Inig kahuman, pagporma og 5 ka pulong nga kasagarang gamiton gikan sa mga silaba nga anaa sa kahon. Basaha kini pag-usab. Apan usa ninyo kini buhaton, magdungan usa kita sa pagbasa sa mga silaba. Do, la, an, to, pa, gay, ka, ron, ba, lit, na, bon, on, ga, a, ta, tag, sa, ma, ku, ha, in, hi, lum, nay. Adunay pananglitan nga gihatag para kaninyo. Pananglitan, ba ug sa mahimong basa. Hatagan ko kamo og usa ka minuto sa paghunahuna sa inyong mga tubag. Andam na ba kamo? Magsugod na kita! Mao kini ang mga pulong nga posibleng mapurma gikan sa silabas sa kahon. Do ug gay mahimong dugay. Do ug ha mahimong duha. Do ug la mahimong dula. Do ug la ug an mahimong dulaan. Do ug pa mahimong dupa. A ug do ug nay mahimong adunay. Bon ug tag mahimong buntag. Sa
ug ka mahimong saka. Ba ug la mahimong bala. Pa ug lit mahimong palit. Ba ug ha mahimong baha. Sa ug ha mahimong saha. Ba ug ga mahimong baga. Sa ug ba mahimong saba. Hi ug lom mahimong hilom. Hi ug nay mahimong hinay. Ha ug in mahimong hain. Ka ug ron mahimong karon. Ba ug ka mahimong baka. Karon, para sa atong katapusang buluhaton, tubaga ang mga mosunod nga pangutana. Una, unsa ang sight words? Ikaduha, unsa ang imong buhaton aron mabasa nimo og husto ang mga sight words? Mga bata, hindi na lang kutob ang pangid sa atong panagisgot may tungod sa pagbasa sa mga pulong nga kasagaran natong gamiton. Manghinaot ako nga daghan ang inyong nakatunan karong adlaw. Padayuna ang pagtubag sa mga buluhaton sa inyong mga buluhatong papel. Hangtod sa sunod natong nga pagkita. Bye-bye!